Okay mga ka-Kingdom Citizen, so maayo na pong adlaw sa inyo ang tanan. Niya na po kita karon sa atong next topic na to sa atong 100 days lesson of Kingdom. So as we continue no, so kumusta man ang inyong last nga pagtanaw din ng atong video. So i-comment ko dia igsoon kung unsa imong nasabtan dito na pakipangutana para nga ato pong ma-address na igsoon para pud ba nga atong makita kung naaba kay nakuha sa atong mga lesson. So ang atong purpose sa igsoon is to educate nato, dugang nato nga kaalam ug kahibalo aron nga maaplikar nato kini sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. So karon igsoon ang last nato nga topic mao kadto nga atong gisgutan mao ni siya. So atong last nga topic nangingon din na what is the original message of Jesus Christ. So atong na tackle dito sa last na to nga topic igsoon last time. So kung wala pa nimo to natanaw, pakibalik dito igsoon kana siya kana ako ibutang din ang title. So baliki dito og tan-aw para nga mas masundan nimo kini nga akong ingon karon. Kaya ang atong topic karon igsoon naguluhan kini siya og kinsa si John the Baptist o kinsa si Juan nga magbubunyag. So ato kining iskutan igsoon magsugod kini siya didto, so ato ni siyang basahon. There was in the days of Herod the king of Judea a certain priest named Zacharias of the course of Abiah, and his wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless. And they had no child, because that Elizabeth was barren, and they both were now well stricken in years. And it came to pass that while he executed the priest's office before God in the order of his course, according to the custom of the priest's office, his lot was to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude of the people were praying without at the time of incense. And there appeared unto him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense. And when Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said unto him, Fear not, Zacharias, for thy prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. And thou shalt have joy and gladness, and many shall rejoice at his birth. For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink. And he shall be filled with the Holy Ghost, even from his mother's womb. And many of the children of Israel shall he turn to the Lord their God. And he shall go before him in the spirit and power of Elias to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. And Zacharias said unto the angel, Whereby shall I know this? For I am an old man, and my wife well stricken in years. And the angel answering said unto him, I am Gabriel that stand in the presence of God, and am sent to speak unto thee, and to show thee these glad tidings. And behold, thou shalt be dumb and not able to speak until the day that these things shall be performed, because thou believest not my words, which shall be fulfilled in their season. And the people waited for Zacharias, and marveled that he tarried so long in the temple. And when he came out, he could not speak unto them. And they perceived that he had seen a vision in the temple, for he beckoned unto them, and remained speechless. And it came to pass that as soon as the days of his ministration were accomplished, he departed to his own house. And after those days his wife Elizabeth conceived, and hid herself 5 months, saying, Thus hath the Lord dealt with me in the days wherein he looked on me, to take away my reproach among men. So igsoon kung atong nadunggan ka to gay na atong na sabay ta og basa to gay na. So nakita na to ubon kinsa si Juan, kinsa iyang amahan, kinsa iyang inhan, asa ang kagikan niya. So anak siya ni Zacarias ug ni Elizabeth, anak siya sa duha ka buwan kini linya sa banay sa mga parianong kabahin sa Israelita. So sama sila nga tigulang na wala nakaanak. So ang nahitabo dito sa kadlaw ni ana ningon dito nga turno kadto ni Zacarias sa pag-ampo dito sa templo. So nahitabo dito samtang na siya dito nagsunog sa insenso. So ning tungha sa iya pagkalit si Angel Gabriel
ug dunay maayong balita nga iyang gibabot gikan sa Dios apan nakita nato dito sa itong gibasa kay nga wala mutuo si Juan, nagduha-duha siya. Pero ingon ang anghel nga ang akong gidala sa imong balita makabaton kag anak kining bataa mahimo nga ang espiritu sa Dios anak kaniya mapuno siya sa espiritu, dili gayud siya mo inom o bino o unsang lain pa nga ilimnong isog nga maghabog. So na dito kining bata mahimong kalibay sa katanang katawhan. So ingon dito nga maguna siya sa Ginoo o ang espiritu sa Dios na kaniya og maisama siya ni propeta Elijah. So karon igsoon dito nag-confirm na daan nagpabot dito ang anghel sa maong balita nga si Angel Gabriel nga mao kini siya ang bata nga mataw nga nganlan siya og Juan. So si Juan man ang ato ang ila-ila karon igsoon og kinsa siya. So padayon igsoon, so dito ta pag-abot dito sa kinabuhi niya, dito ta basahon nato ang kinabuhi niya dito pag-abot na sa pagkatao na before na tao igsoon manaytabo to nga ninduaw si Maria sa iyaha, na-announce po dito ang pagkatao ni Jesus ngadto kang Maria, antod nga natawo si Juan. Pero before na natawo si Juan igsoon, nakita nato dito nga naamang una si kining Zacarias, naamang siya, dili siya kasulti muna natingala ang mga tao. Pero igsoon pag-abot sa takna nga diin ipahibalo na ang pangalan, ipangutana na siya sa pangalan sa bata. So dito nganing sulat siya o paghuman dito nakaistorya siya o dito dayon namulong og propesiya si Zacarias nga atong mabasa diya sunod anang nga mga teksto. Kung gusto ka igsoon dugang pa nimo nga information o further information pa nga gusto nimong masabtan, pwede nimong basahon na siya igsoon sa kinabuhi ni Juan samtang siya nga nagtubo. So karon yabot ang takna nga si Juan misugod na siya sa ministeryo nga gihatag sa Dios sa iya. Ug mabasa nato dito igsoon sa Mateo 3. Mabasa nato dinhi sa Mateo 3 atong basahon igsoon aron nga mas nindot gyud siya nga atong makita gyud ang matuod nga panghitabo. So karon akong basahon igsoon ingon dinhi ngita ko sa Bible nga English ingon dinhi siya nga sa Mateo chapter 3 verse 1 nga nagsugod din na ingon dinhi in those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea. Ingon siya dinhi ingon siya saying repent ye for the kingdom of heaven is at hand. Ingon siya dinha mo na for this is that he was spoken by the prophet Elias, saying, the voice of crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make his path straight. So mo na iyang instruction ingon siya din nga and the same John had his raiment of camel hair and the leather girdled about his loin, and his meat was locusts and wild honey. So, mo na kinabuhi ni Juan igsoon. So dito siya sa Jordan, nagsinggit siya dito nga iyang gimantala dito nga gignan ng mga tao nga repent for the kingdom of heaven is arrived. So karon igsoon mo na mensahe nga gidala ni John. Why nganon kana siya? Because siya ang maguna sa ato ang Ginoong Hesus. Siya ang maguna nga gipropesiya dito sa libro sa Malakias 4:5. So kung atong tanawon diha Malakias 4:5, so paminaw ana igsoon. So nakita nimo ang giingon dito sa Malakias 4:5. So man igsoon nahitabo na siya o samtang ang mga tinun-an nangutana sila kang Hesus, ngingon sila nga ngano ni siya. So paminawa igsoon kay atong basahon. And his disciples asked him, saying, Why then say the scribes that Elias must first come? And Jesus answered and said unto them, Elias truly shall first come and restore all things. But I say unto you that Elias is come already, and they knew him not, but have done unto him whatsoever they listed. Likewise shall also the Son of Man suffer of them. Then the disciples understood that he spake unto them of John the Baptist.
So nakita na to igsoon nga mismo si Jesus Christ ang nag-confirm nga ningabot na gyud si Elijah. Ningabot na gyud si Elias pero wala nila hiilhi. Mo na igsoon kung kinsa si Elias igsoon mao ang kining si John the Baptist, siya si Elias nga muuna sa Ginoo. So kung nakabantay ka, pag-abot di sa panahon nga samtang ibunyagan ni Elias, siya ang nag-confirm nga si Jesus mao ang Son of God, siya ang kanang gipaabot niya. So kung nakita na ito igsoon, the same ang iyang message kang Jesus. So muna igsoon, kung nakay dugang pangpangutana ning atong video, you can send me a message down below dinha sa atong comment section. Ug bago ka pa pud sa niani nga channel igsoon, consider diha igsoon nga i-smash nang ato ang subscribe button ug bell notification igsoon ibutang na para nga ma-update ka for the next video. Ikaw ang una nga makadawat ani nga notification din ha sa imong channel para nga makita nimo tong video, continue ka nga tuon sa pulong sa Dios uban kanako. I-explore na to igsoon matag adlaw kay video kita niini panigamutan nato nga makatag kita kada adlaw og video dugang information nato igsoon. We will not create a religion but we will create a relationship to the Lord and knowing His command and decree and law para nga dili na tumabyos ang iyahang katuyukan o ang iyahang balaod para nga dili kita makasupak kaniya. Salamat tigsoon, dalay ko na nga itong Ginoo nga mo'y atong gilauman, ikaw nga nagtanaw din ha. Kung ideklara sa imo madawat nimo ang tanang paburo panalangin sa Ginoo, labaw na ang para kanimo. Salamat, God bless, o bye-bye, see you the next video.